Patay ang usa ka senior citizen sa General Santos City. Human na pusilan. Dihang nag-inilugay matud pa sa iyang kainom sa iyang pusil. Suspect may surrender apan ang pusil sa biktima nawala matud pa. Busa kapulisan, adunay panawagan sa kung kinsa ang nakapunit niini. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nagbuyod na sa kaugalingong dugo kining usa ka lalaki nga senior citizen sa balay sa iyang kainom sa Barangay Lagaw, General Santos City, Domingo sa gabii. Naposilan matud pa kini sa ulo lakip sa tiyan sa iyang kainom nga 40 anyos nga lalaki dihang giilog niini ang iyang pusil. Matud sa kapulisan, saysay sa suspect, duna kuno sila'y panaglali sa biktima hangtod sa gibunlot sa suspect ang pusil sa biktima ug didto na nag-ilugay sa pusil ang suspect ug biktima. Ayang allegation is nagpagawas daw og pusil ang biktima and nagagawa na daw sila, nabuto ang pusil, nagagawa na upat ka buto and na-accurate pod sa giingon sa mga taga didto o ang mga silingan nila. But ang revelation po silang silingan is after sa pag human sa buto is nigawas tong suspect dala tong armas. Dugang sa kapulisan nga misurrendera ang suspect sa kapulisan human ang hitabo. Apan, ang armas nga gigamit niini dili na kuno niini mahinumduman kung asa nabutang o nalabay gumikan matud pa sa pagkaratel niini sa hitabo. Busa, dunay panawagan ang kapulisan kalabot sa nawala nga armas. Mupuna siya sa kong panawagan sir nga kung kisa may nakapulot atong armas, katong armas is dili on the first place dili siya lisensyado. Unta ipahatag na lang ninyo diri sa station, isurrender na lang pud ninyo para di na magamit sa uban pang krimen. O if ever na may information na nasa inyo, dilin mo inyo ihatag sa mua is will conduct operation against you and makulong pa jud mo. Desidido matud pa nga mopile og kasong murder ang kabanay sa biktima. Gisulayan pa sa GMA Regional TV nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa biktima. Nagdumil isab nga muhatag og pahayag ang maong suspek. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.